Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao, sa ngalan sa Iglesia sa Dios sa Pilipinas, among pagtimbaya kaninyo, maayong gabi ka natong tanan. Salamat sa nga Dios sa nasab ka manindot nga kahigayon ng gitugot, katag sa tong nga Dios, aron nga may pahigayon no sa bangato ang Wednesday Cebuano broadcast. Ug aman kita karon mga igsoon nahimutang unsa man atong gipangbuhat ang mga pag-awhag nga magpabiling kita nga nakatune-in gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos nining maong buluhaton aron nga hingpit natong maangkon ang mga panalangin espiritual nga giandam sa tong nga Dios nintak na sa gabion. Og ay ta magsugod ako magpaila-ila kaninyo. Ako di ay si igsoon nga Mark Herbano nanukad diri karon sa Dumingag sa Buanga del Sur. Ug akong kauban mga igsoon si Brother Nico Yap. Igsoon. Hello mga igsoon, maayong gabi kaninyong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo nining ato ang live broadcast dining kagabion busa. Ang matag-usag gawaslon gayod nga magpadala sa inyong mga greetings, sa inyong mga prayer request. O kami andam gayod nga amo i-accommodate ka ng inyong mga prayer request sab usab mga igsoon. Busa nining kagabion hinaot nga ang Dios ang magapanalangin kanatong tanan. So sa atong pagsugod ato sang iampo sa Ginoo kining ato ang buluhaton mga igsoon. Busa ubanin ninyo nining orasa ug akong pagapangunahan Brother Mark ang atong pagampo. Dalaygon ka o Dios nining kagabion, nagapasalamat kami kanimo nga nining orasa sa kagabion amahan. Aniya pag-usab ang broadcast, ang Cebuano broadcast o Dios nga magamantala sa imong mga pulong, among mga pag-ampo nga uban ni kami pinaagi sa imong balaan nga Espiritu Santo. Ikaw o Dios ang magapanalangin kanamong tanan sa matag usa, labi na gayod sa among mga higala, sa among mga kaigsuonan nga nakatune in nining orasa o Dios nga nagapaminaw, nagatanaw among mapagampo o Dios nga ikaw sa bagbubo sa imong mga panalangin nga sibo gayod sa panginahanglan sa matag usa nining kagabion. Busa o Dios among ginaampo nga kini nga buluhaton ihatag ang katagumpayan kanamong tanan ug ginaot o Dios nga ang imong balaan nga Espiritu Santo maoy mulihok sa among kasing-kasing, mahimong mangusap amahan aron nga ang among mga spiritual life o Dios mahimo gayud nga may takdo kanunay kanimo o kami matudluan pinagi sa imong ebanghelyo sa imong mapulong sa paglakaw sa imong atubangan nga uyon sa imong mga kabubuton maghatag o kahimayaan sa imong atubangan o Dios. Busa kanimo gisalig namo ing tanan tibuok nga panahon sa among broadcast amahan, ikaw ang magauban o maghatag o kadaugan kanamong tanan bisan pa sa among mga
kaigsuonan nga nagpaluyo nini ang among operator, ngunusab kanamo nga mga anchors, ngunusab ang imong preacher nga pagagamiton nining kagabion, ikaw Dios ang magatabang kaniya aron Dios nga maihatod ang imong mensahe alang kanamong tanan. Busa among kilauman ang imong panalangin, ang imong pagtagbo sa among panginahanglang espiritual ug kana among giangkon ang kadaugan. Pinagi sa pangalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Amen. Brother Mark? Amen. Amen. Salamat igsoon sa imong mga pag-ampog. Ay hata mo adto sa atong mga pagtimbaya sa atong mga igsoonan diya sa comment section. Ako sa una nga timbayaon nga akong ambungan nga ko anchor. Igsoon nga niko, kumusta? Amen. Salamat sa Ginoo. Ug ang mga igsoonan diyang dapita. Amen. O salamat sa Ginoo nga aniya kami. Maniniton tabang sa Dios nga nagalagad sa Ginoo. Ug mausab ang among mga pag-ampo alang kaninyo mga kaigsuonan. Amen. Brother Mark? Amen. Salamat kay Igsoon. Ug salamat sa tong mga Dios sa iyang pagkamaayo sa tong kinabuhi. Ug nasaay ko nga kini usab mga igsoon nga pagkamaayo mausab niyang gipadangat, gipabati kanatong matag usab sa mga kaigsuonan nga atong nakauban ning takna sa gabion. Ga Amen. atong pagsugdan diha sa pagtimbaya diha sa mga atong mga nakauban ning kagabion na diha sa comment section sa ato ang suki nga tigpaminaw si Brother J.S. Ramos. Matut pa niya maayong gabi sa atong tanan mga igsoon. Maayong gabi usab diha kanimo igsoon nga J. Ramos ug diha sa mga igsoonan diha sa dapit sa Mulabi. Sampuanga del Sur. Sigsoon nga Leandro Mac Abuhon. Maayong Hello. gabi mga igsoon. Maayong gabi usab diha kanimo igsoon. Amen. O igsoon nga Sanin Retubado. Maayong gabi mga igsoon. Matut pa niya. Ug salamat sa imong pakig-uban igsoon. Sigsoon nga Elizabeth Dapon, matud pa niya. Amen. Mahimayaong gabi sa atong tanan mga kaigsuonan kang Kristo Jesus. Dalaygon ang Ginoo. Dalaygon gay kayong Ginoo ning takna sa gabion. Salamat sa imong presensya. Igsoon. Igsoon. Amen. O karon sa atong padayon natong timbayaon, Brother Mark, ang atong mga kaigsuonan nga nagpadala usab sa ilang kalipay sa pagtimbaya kanato. Atong ginatimbaya si Brother Rogelio Corpus. Maayong gabi kanimo igsoon ug ing matud pa niya diriya. Praise God, maayong gabi sa tanan mga kaigsuonan. Amen. Og ato sab nga timbayaon si Sister Irene Maranyon. Og matud pa niya diriya, maayong gabi sa tanan mga igsoon. Amen. Og salamat usab nga padayon mo nga among nakauban sa inyong pagsubaybay o sa inyong pagsuporta mga igsoon. Ang Dios mga panalangin kaninyo diyang dapita sa summer. O ingon usab sa atong igsoon ato sa nagtimbaya si Sister Jonaby Kasantosan. O siya usab nagatimbaya kanato mga igsoon. Maayong gabi mga minamahal na mga kapatid sa Panginoon. Amen. Salamat igsoon sa imong mainiton nga pagbati usab para kanatong tanan. Ingon usab Sister Bea Yap timbaya usab kanato. Matud pa niya maayong gabi sa tanan. Hello sa Baskog family. Ang atong Dios ang magapanalangin kanatong tanan. Amen. Hinaot nga ang Dios magtagbo sa atong mga panginahanglan. Karon sa panglas natong atong timbayaon, atong itimbaya ang atong igsoon, ang atong kamanggagawa sa ubasan sa atong Ginoong Dios. Ang atong igsoon Sister Edna Ritubado. Ug matud pa niya, maayong gabi mga igsoon. Dalaygon ng Dios nining kagabion. Amen. Brother Mark sa pagpalayon. Amen. Sa atong pagpadayon mga igsoon, ang mga pag-aw sa padayon nga pagsuporta atong alang sa ikalapnag pa ikalambo nining bulaton diri sa Facebook ug sa YouTube mga igsoon. Atong padayon nga i-like, i-share, i-subscribe ang atong mga platform nga atong igamit diri sa online mga igsoon. Dira ang atong Facebook page, may man ang ato ang YouTube channel nga dunay pangalan nga The Church of God in the Philippines. Mao kana siya mga igsoon ug ato kining
ipaabot usab sa atong mga mahal sa kinabuhi, mga kaila, mga higala. Diri sa online naron daghan pang makaabot nga mga kalag sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. O karon mga igsoon, Brother Mark, ato nang paminawon ang usa ka special song Amen. nga ihatag sa atong mga kaigsuonan gikan sa Mulabi Congregation. Atong paminawon ang awit sa atong igsoon, Sister Jaya Blancia. Ug matod pa diri ang titulo sa iyang pagawiton, ang gugma mo. Atong paminawon mga igsoon ug kitang tanan mapanalangin. Sa
Amen. Salamat sa mga Dios sa usa ka nindot nga mensahe sa awit nga atong nadungog. Ug tinuod kayod mga igsoon, ang gugma sa atong mga Dios pagkatahom, pagkanindot, pagkadako ug walay makatumpong sama niining gugma mga igsoon. Amen, Brother Busa Mark. dili nato ni bastahon, dili nato baliwala kini nga gugma nga gipadangat sa atong mga kanatong mga tawo ngayong gihigugma ka nato. Mao ning hinungdan nga iyang gisakripisyo iyang kagalingon dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kaluwasan sa atong kalag gikan sa pagka lubog sa kasalanan. Salamat sa mga Dios na nang dakong gugma naghatag ito kong paglaom anang kanaton. Ug along sa atong pagpadayon sa atong masudong ang usa ka video highlights sa pagsaulog sa ika-5 ug 2 nga tuig kasumaran sa pagtukod sa Iglesia sa Dios sa Pilipinas diri sa atong nasod Pilipinas. Atong sudungon ang mga video highlights mga igsoon. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios. Salamat sa Ginoo sa dakong kadaugan sa ato anibersaryo mga igsoon. Happy anniversary sa atong tanan. Salamat sa Dios nga ako nga nagatan-aw, nagasud-ong kayong mga igsoon nga gibati nga ang iglesia sa Dios, ang pulong sa Ginoo niabot diri sa atong nasod nga Pilipinas. Uy, ka-52 na mga igsoon nga namayagpag ang ebanghelyo, ang kamatuoran sa atong nasod ug salamat sa Ginoo nga isa kita nga naidugang sa iglesia ug nagaalagad sa Ginoo. Salamat sa Dios. Akong kasing-kasing nagahilak sa paghimaya sa pagdaig sa Ginoo tungod sa iyang pagkamaayo. Matod pa sa awit kaganina, ang ngalan sa Ginoo gamhanan. Ug salamat sa Dios sa dakong milagro nga gibuhat sa matag usa kanato nga sa atong kinabuhi nga kita iyang gibag-o gikan sa kinabuhing pagkamakasala ug ganiya karon nagkinabuhi kita para sa atong Ginoo uyon sa iyang mga kabubuton. Busa salamat sa Dios. Dalaygon ng Ginoo. Happy anniversary sa atong tanan mga igsoon. Amen. O karon sa atong pagpadayon,
Brother Mark, atong paminawon ang mga anunsyo nga ato ang kinahanglan nga paghiusahan sa atong mga pag-ampo mga igsoon ug kini ihatod sa atong igsoon Sir Shanin Retrobado. Amen. Mayong gabi sa tanan mga igsoon, dalaygon ang atong buhi nga Dios ning kagabion sa padayon usab sa iyang buluhaton sa moong Wednesday Cebuano broadcast. Salamat sa kanunay nga sa kanunay ang atong buhi nga Dios ang nagauban sa matag usa kanato. Ning orasa adto na ta sa ato ang mga announcement, mga pahibalo sa mga umalabot nga mga buluhaton. Og mga aktibidades karong bulan sa Hulyo. Karong Hulyo 18 o 19 adunay usa ka gabi nga revival og sa ika-19 mga igsuon adunay usab nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa dapit sa Pinamaloy Don Carlos, Bukidnon. Ug usab sa malabot nga Hulyo 25 ug 26 adunay usa ka gabi nga revival sab o magsaulog usab sila silang 14 nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios dapit sa Kuguman, Cagayan de Oro City. Og padayon mga igsuon, padayon namo kamong giawhag nga moapil sa atong online prayer meeting. Mahitabo kini kada Lunes mga igsuon ug magsugod kini alas 8 sa gabi. Ug dalaygon ang atong buhi nga Dios ningtak na sa gabihon. Akong ihatag sa atong mga anchors, Brother Nico. Amen. Daghang salamat igsoon Sister Shanin Ritubado sa imuhang paghatag ug pagpahibalo para kanatong tanan. Ug nining orasa mga igsoon akong gitimbaya ang mga kaigsuonan nga nagapaminaw kanato Brother Mark sa programa sa Iglesia sa Dios pinagi nining ato ang Wednesday live broadcast. Aduna kitay 34 nga mga nagatanaw, nagapaminaw. Hello sa inyo tanan mga igsoon og ang Dios mga panalangin kanatong tanan mga igsoon. Ang inyong mga greetings amo na lang nang i-flash diha sa screen. O karon sa atong pagpadayon, moadto kita sa birthday greetings sa mga igsoon. Hello, Sister Shanin. Amen. Amen. Among pagtimbaya kaninyo mga minahal namo mga kaigsunan, happy birthday nga mga pag-ampo. Panghinaot ang kaninyo nga magpadayon kamo sa pag-alagad sa tumbing nga Dios. Kung man iyang idugang ang mga tanang maayong butang diha sa inyo ang kinabuhi. Happy birthday sa makausa. Happy birthday. Walay paglangan mga igsoon. Ay hata makadungog sa mensahe sa tumbing nga Dios, makadungog kitag usa ka halad awit nga igahatod sa atong mga kaigsunan mga kabataan sa Dumingang Sambuca del Sur nga naguluhan ang kinabuhi sa tao. Amen. Tanang utang iya
Amen. Salamat sa pagka-nindot nga awit mga igsoon o kanang nga awit mga igsoon kanang may mensahe nga pag-andam sa atong mga kaugalingon nining orasa. Igsoon unsay imong kahimtang? Ikaw ba nabugatan? Ikaw ba adunay gidala-dala? Di ba di mo masabtan ang imuhang kaugalingon nining mga orasa? Wala pa ba ang imuhang relasyon sa Ginoo natakdo? Nining orasa matod pa sa awit, siya ang pahulay ug ang kalinaw. Walay butang nga di mahimo kaniya. Busa ang ngalan sa Dios gamhanan nga mulihok kanato aron mahimong mainsakto ang atong pakipagrelasyon sa Ginoo. Mga igsoon, di na nato kinidugayon ato nang mapaminawan ang mensahe sa Ginoo nga iyang ihatag kanatong tanan. Gihangyo namo ang inyong pagpatalinghog nga mahimong ihatag nato mga igsoon. Unsa man ang imong gihimo karon, nagugas pa kag plato kay human na magkaog-kaon. Pero ang imong igdulungog ihatag para sa pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. O kana mga igsoon atong madunggan pinagi sa atong igsoon nga atong igsong nagapamuhat diya sa lugar sa McKinley Sulok congregation. O kana atong ihatag sa atong igsoon si Brother Edgardo Curaraton. God bless mga igsoon. Manindog ta og atong ablihan ang atong mga Biblia dinhi sa Efeso kapitulo 2 versikulo 8. Efeso 2 versikulo 8 kung niya sulat mo ison. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo o kana diligikan sa Dios o kana gikan sa Dios o diligikan sa inyong kaugalingon. Maybe dili tungod sa mga buhat aron wala bisan kinsa nga manganda. Ang atong tunang isuon ang may tungod sa pagtuo. Pinaka-importante ba isuon sa mga butang espiritual na atong madungog, atong masabtan, atong mahibaluan ang pagtuo. Kay di gid mahimo nga makabatong ta sa mga butang espiritual kung dili pinagi sa pagtuo nga isuon sa pulong ni Jesucristo o sa tabang sa Santo Espiritu. Amahan nga mahigugmaon sa matanan ning adlaw Domingo nga imong gidugang sa among kinabuhi o nga niya kami ang mga nagatigom alang sa balaan nga serbisyo na among i-record kini o Diyos ko kay magamit kini sa umabot ng Merkulis nga pagkasalusaluhan ang mensahe nga among mahimo karong adlaw sa online Cebuano version ng pagabuhaton mga ison sa mga kaigsuonan. Tabangi kami, amahan nga Jehova, kini ang pagatunan karon mensahe kini alang sa tanan. Amo kini gipangayo kanimo ang manong pasalamatan sa ngalan ng magiging Hesus ang among mahal na manulubos. Amen. May tungod sa pagtuo. Kini pagtuo nga igsoon, matuto ni Pablo, kung si Jesucristo namatay wala mabanhaw, ang ato pagtuo way kapuslanan. Way kapuslanan. Kaya ang pagkamatay ni Jesucristo may dakong mensahe alam sa tanan, o ang iyang pagkabanhaw may mensahe usab alam sa tanan. Unsa man na ang pagkamatay sa Ginoong Jesucristo may isuon, nagpasabot ka na nga kita kinahanglan pod muundang o mamatay ta sa paghimong kasalanan. Mamatay ta may isuon pod pasabot, muundang na kita sa pagpakasala. Di na kita maghimong sala, bisyo uban pa nga atong binuhatan kaniadto nga kita ulipon pa sa kasalanan. Muna may isuon ang kahalugan sa pagkamatay ni Kristo. Kung sa'yo pagkabanhaw, nagkahalugan po ng may isuon sa bagong kinabuhi nga karon atong gikinabuhi. Ang pagkinabuhing naluwasikan sa kasalanan, ang pagkinabuhing balaan, ang pagkinabuhing matarong, ang pagkinabuhing Diyos noon sa matag adlaw. Mo na may isuon ang kahulugan nga matud pa ni Pablo, namatay ako sa cross kauban ni Kristo o dili na ako nabuhi kundi si Kristo nabuhi sa sulod nako, namatay siya tungod alang kanako.
Personal lang ang testimonya ni Pablo Maison. So ang pagtuo maoy gikinahanglan natong tanan karon Maison. Ang pagtuo labing importante kini sa atong kinabuhi. Kaya gihatag ang Biblia nga kahalo na may tungod sa pagtuo Maison. Para ato ning mahibaluan, hinungdaban unsa may tungod sa pagtuo. Nya atong basahon Hebreo 11 bersikulo 1. Karon ang pagtuo mao ang katinuan sa mga butang nga ginapaabot. Ang kasayuran may tungod sa mga butang nga dili makita. Dili makita, gipaabot. Sa may itong gipaabot mo igsoon. Ang pinakadako nga atong gihulat mo igsoon, ang pagbalik ni Ginoong Hesus sa kalibutan sa ikaduhang higayon. Aron kuhaw ng iglesia. Diba ato mo nang nabasa sa Biblia, nga saan siya nababalik. Kung sa man ang atong dili makita, mga igsoon, kanang mga butang sa kalangitan, kung atong makita. Mato pa, ang ginaghanon sa balas sa kabaybayunan, mo po ang ginaghanon sa bituon sa kalangitan. Kung atong makita tanong igsoon. Pero pinagi sa pagtuo, mituo ta nga, kanang mga butang na tinuod gidi ay. Tagilalan na sa Dios, o papuslan po na natong tanan mga igsoon. Pinagi lang mo sa pagtuo. So muna nga ang pagtuo, importante kay igsoon kanatong tanan. Sumalikan nato ang atong teksto nga gibasa. Kaya matod pa diri sa atong sugdan si versikulo 5 hangtod sa versikulo 10 maisoan. Sa 5, bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gihatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo, pinaagi sa grasya na luwas kamo. Grasya mga igsoon. Ang iyahang pag-ani sa kalibutan, wala laing tumong. Pinaka-importante nga tumong, nga luwason kita, gikan sa kinabuhing makasasala. 5 ka libro ang gisulat ni Moises Maigsoon, o katumo ay gibasihan sa mga eskriba o parisiyo sa ilang panahon. Lahi kay kang Ginoong Jesucristo, nga adunay authority ang Ginoong Jesucristo, labi na nga siya ning pasaylo sa atong mga sala, sa ilang mga sala. Natingala mga eskribang parisiyo. Muna isuon nga ang pagtuo gikinahanglan. Kay sa unang panahon, eskribang parisiyo mo to sa una mo ay nanguna sa mga pagtulunan sa mga Israelita. Ang uban na isuon, Diyos-Diyosa na. Apan, ang mga eskribang parisiyo nga isuon, di man tanan makasasala. Kundi ang tanan usab, ni ilang na si Kristo, mao'y bugtong anak sa Diyos o atong manuluwas. Doon pa mga parisiyo nga nintuan na may isuon. Musa, kita gitagaan ni Kristo bagong kinabuhi, sukad ka kita naghinulsol sa atong mga sala. Ning doon nga to kaniya, nangay pasaylo sa atong mga sala na nahimo, kay atong mang nakita nga kita makasasala. Munagi ang Dios isa saad gisoon bisan kinsa nga moduol kang Kristo maghinulso sa mga sala basaylo ang gyud sa Ginoo. Og madto pa sa sais og gibanhaw kita uban kaniya og gipalingkod kita uban kaniya sa mga langit nga dapit. Nagpasamot kayo maigsoon nga ang tanan nga mga naghinulso sa kasalanan gidawat ni Jesucristo gidugang sa Iglesia Universal tuatas sa mga langitong nga dapit maigsoon. Taas ang atong posisyon. Taas. Wa man tamo atong langit so diglingkod dito dili kundi langit nga dapit taas nga posisyon sa atong kinabuhi spiritual mission kay gipasaylo naman ta sa Dios. Gitagaman ta niya sa katungod nga matawag anak sa Dios. So muna kay isuon nga ingon ang Biblia gipalingkod kita niya sa mga langit nga dapit. Mato pa sa city aron siya sa mga katuigan nga palaaboton makapahayag sa labaw gayon nga kadato sa iyahang grasya sa kaayo nga alam kanato diha kang Kristo Jesus. Kung sa gingon aron siya sa mga katuigan nga palaaboton makapahayag. Unsa man ning tuig nga palaaboton mga igsoon? Doon na tayo nahibaluan nga gibasa nato sa Biblia nga matud pa diri sa Efeso 5 versikulo 27. Matud pa sa mga teksto aron itugyan niya ngadto sa iyang kaugalingon
ang iglesia nga mahimayaon, nga walay buling, bisan kunot, bisan unsang butang nga sama nini, kung dili nga siya magmaputli o walay ikasaway. So nagpasabot pa igsoon nga inigbalik ni Jesucristo sa kalibutan, wala siya laing tumong, kuhaon ng iglesia. Kuhaon ng iglesia mga igsoon. Kinsa man ang iglesia, mauna kita. Kita nga mga magtotoo, kita nga mga nagsunod sa mga gitudlo ni Jesucristo. Apan igsoon, kung sa inyong Biblia, iglesia nga walay buling, walay kunot, dili masaway. Mao kanang kuhaon ni Jesucristo mga igsoon. Kana sa mga katuigan pa nga palaabuton. Muna igon sa versikulo 7. Ha? Kung sa versikulo 7, aron siya sa mga katuigan nga palaabuton, makapahayag sa labaw gayon nga kadato siyang grasya. Palaabuton. Atong gihunot ng mga igsoon. O wala ka tayo duda, tungo kay ang Biblia, pulong kini nga, gikan kang Ginoong Jesucristo, o gisulat sa mga taong balaan, sama sa mga apostoles, sama ni Pablo, sama ni Pedro, sama ni Juan. Gisulat ni Misoon sa gabay sa Espiritu Santo, aron mo'y mutudlo ka nato, sa mga hitabo karon o sumabot pang panahon, may tungkol sa iglesia. Palaabuton nga panahon mga igsoon, mauna, nga siya mobalik sa kalibutan, aron kuhaon ng iglesia nga walay buling, walay kunot, dili masaway sa atubangan ni Kristo. Mga igsoon, maningkamot kita nga samtang wala pa mobalik sa Ginoong Kristo, kauban ta sa iglesia nga walay buling, walay kunot, walay mansa. Mga igsoon, tama ba? Di ta mo kumpiyansa sa atong kinabuhi spiritual mga igsoon. Ang giingon sa Salmo, atong pasalamatan, atong daygon ang Dios sa kanunay. Sa to pa, ang pagampo, ang pagdaig, kanunay ginatong ihalad sa Dios sa adlaw man o sa kagabion man mga igsoon. Muna kita po diri karon sa Makinli, atong batasanon ang pagampo sa kanunay. Ha mga igsoon? Basi nag-ampo lang taw bukaon o kahaway ampo-ampo diretso hungit. Ayaw mga igsoon, ayaw. Atong batasanon ang kinabuhing Kristohanon nga kanunay mag-ampo, kanunay magpasalamat, magdaig sa Dios nga moray atong ikahalad kanunay kaniya. Ang atong wali katapusan nga pagdaig ug pagpasalamat sa Dios nga makagahom sa katanan. O mato pa sa 8, kay tungod sa grasya na luwas kamo, pinaagi sa pagtuo. Mga igsoon, wa man ta magbudlay, wa ta manghornal, wa ta mangutang, wa ta mangayo, wa kita magpaabot kay muli mahitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. Apan may abot ang grasya ang kaluwasan kanato kanya-kanyang panahon ng mga igsoon. Ako dito sa Saudi Arabia, kami ni Alger, kamo din sa Pilipinas, gitawag kamo sa Ginoo, kay doon yung nagpahayag kaninyo, may tungod sa Ebanghelyo. Pinaagi sa pagtuo ng may igsoon. Pinaot ka na sabto na to, ha? So, muna yung may igsoon ng atong tinguha, ng atong pag-akay sa tao, pasabtong ginato pag-ayo, kay basinog, naa sila sa tubangan, ang ilang hunahuna to sa gawas. Uy, katuslan na igsoon ng atong pagpasabot. No? Busa kini pagtuo mga igsoon, gikinahanglan gini aron ang grasya moabot ka nato, madawat nato, wa man gipamugo sa Ginoo mga igsoon, wala. Pero ang grasya igsoon mato pa sa kahulugan sa English, grace is the unmerited favor of God to man. Unmerited favor of God. Ang grasya igsoon ning abot ka nato, wa ta mangayok. Wa ta magbudlay, wa ta manghurnal, wa ta mangutang, ning abot lang ka nato igsoon nga gi-offer ni Ginoong Kristo kining grasyang kaluwasan. Muna misyon ng grasya, pinaka-importante sa atong kinabuhi. Na di pinagi sa pagtuo may igsoon, na yun Pablo subon ko. Kung si Kristo namatay o wala mabanhaw, way katusalanan ng atong pagtuo mga igsoon. So mumang gani, bisan karon nga kita naa sa pagtuo, apan dili kita
mo gamit sa pagtuo sa tanang godlo sa atong kinabuhi, may ison unsa man dinhi ato pagpangalagad sa Ginoo. Nawa ison. Kaya di Kristohanon ta, di lang kay Kristohanon ta sa pulong, di lang kay Kristohanon ta sa sulti may ison. Kinahanglan di atong kasinatian nga kita na himong Kristiyano nanuman kay kita naluwas gikan sa kasalanan. Ato ginang gamiton igsuon sa matagutlo sa atong kinabuhi aron ta panalanginan sa Ginoo. Kay matod pa sa libro sa Korinto, nagalakaw kita ning kalibutan na pinagi sa pagtuo o dili pinagi sa pagtanaw sa mga butan na makita. Pagtuo mo ison ang butante gini kaayo. Sa 9, dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Walay ikapangandak si bisan kinsa may ison nga siya naluwas pinagi sa buhat. No. Ang mga maayong buhat musunod na lang na kung kita tinuod nga nimbiya sa kasalanan, tinuod nga midawat ni Kristo, tinuod nga nabago ang atong kinabuhi, mausap ang dagan sa kinabuhi. Maayo mga buhat ang atong ipakita sa Dios ug sa atong isikataw mo ison. Muna'y bunga sa grasya ang kaluwasan. Musa dili lang pinaagi sa mga maayong buhat, ningon ta nga, oy, daghan ko mga nahimong maayong buhat. Kaluyan ko sa Ginoo ani na waray kali na igsoon sa gingon nga naa kay relihiyon apan kang Kristo walay relasyon. Naay relihiyon pero ang kaluwasan wala kaniya. Walay, oy kapuslanan igsoon. Mo pod na magunsa man ang ato pagkamaayong buhat unya di ay kita naa sa kasalanan, way kapuslanan mang igsoon. No? So dili ka pangandak ang atong mga mayong buhat ng igsoon. Dili. O mata pa sa Diyos, kay mga binuhat kita niya, nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus, alang sa mga buhat nga maayo, nga kitagana sa Dios aron managawi kita diha kaniya. Ang atong kaluwasan na isoon, makita ni sa atong mga binuhatan. Muna nga mato pa sa prinsipyo nga atong gisunod ni isoon, pagtuo o buhat mag-uban gini sa kanunay isoon. Dili mahamulag ang pagtuo sa buhat. Di po mahimong buhat kung walay pagtuo. Mag-uban gini igsoon ang duha. Ang pagtuo, ang buhat, ang pagtuo. So muna igsoon gingon sa Diyos. Kay mga binuhat kita niya, nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus. Nga ang atong giawat ang mga binuhatan ni Jesucristo nga maayo. Ang pinakamaayong buhat ni Jesucristo nga igsoon nga gisulat ni Isong Pedro unsa man nga gisulat ni Pedro nga sige ni Jesucristo wala gyud makahimog sala ni bisan gamay o wala limbong siyang baba. Munay maayong panag-ingnan nga atong nakita kang Jesucristo misod nga nasa Biblia. O di ta magduda na isoon tungod kay nasulat sa Biblia nga kana matuod dayon nga diha kang Kristo gin Jesucristo wa gid makahimog sala. So ang mga maayong buhat musunod na lang na sa atong kinabuhing spiritual na kita nabago na, kita naluwas na mga igsoon. Mao na siya. Karon atong basahon ang mga pagpamatud ni Pablo. Kinisulat ni Pablo ni sa taga-Epeso. Naay pagpamatud si Pablo igsoon nga niya sa Galacia. Galacia kapitulo 2. Yeah. Galacia kapitulo 2. Matod pa ni Isong Pablo may isoon, sugdo na to sa 21, baliktad, 21, 20, 19, 18. Magsipog to sa 21. O sa ni Pablo may isoon, wala ko igasalikoy ang grasya sa Dios. Kay kung ang pagkamatarong pinaagi pa sa kasubuan nang si Kristo namatay sa walay hinungdan. Ang grasya may isoon matod pa ni Pablo, wala niya gisalikuhay. Wala niya gibaliwala. Kung siya may buhat sa grasya may igsoon, number 1, kining kabaguhan sa atong kinabuhi. Naluwas ta, nabago ta, bagong nilalang, bagong binuhatan, bagong kinabuhi. Dili kinabuhi pisikal, kundi kinabuhi espiritual. Kay matod pa sa Epeso, kita nakabaton sa bagong kinabuhi, bisan kita mga makasala pa, nga kana gihantag ka nato kay gihigugma ta ni Kristo. Mao na mang iso. Musa kang Pablo wala niya gisalikoy ang grasya.
Di kinabuhi niya migsoon unsa ang gitudlo ni Kristo kaniya niadtong panahon nga siya parisyo pa hangtod na siya nabago dito sa lugar nga gitawag sa Dios. Nabago siya maisoon. No na nga ang pagpamatuod ni Pablo maisoon, pagpamatuod nga siya may pagtuo o may buhat. Mga maisoon. O matod pa sa 20, gilansan ako sa krus uban kang Kristo ug dili na ako ang nabuhi sa sulod nako kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako og ang kinabuhi nga gikinabuhi ko karon sa unod gikinabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios na higugma kanako og mitugyan siya siyang kagulingon alang kanako. So muna testimonyo ni Pablo mangisor. Gilansang siya sa krus kauban ni Kristo. Bago na siya. Di na siya parisyo. Dili na siya makasasala. Kaya gipaselo ng Isus Kristo ang iyang pagkamakasala sa parisyo pa siya. Nga matod pa niya, siya ang mangluluto sa iglesia di atong panahon na nga siya parisyo pa. Apang siya ingon, gilansan ako sa krus kauban ni Kristo. May soon pagkalaong pagsabot ni Pablo sa pagtuo. Kay suon man to pa niya, wala na ako bisalik ko ang grasya. Gikinabuhi na ako ang grasya. Sumaysoon. Ato ko nung pamalandungan kung ato bagiawat si Pablo. Kay usahay sa atong sinultihan. Sa atong binuhatan. Sa atong panghuna-huna. Sa atong pagkatao. Usahay mingon pagitag mamatay na puta ani adlaw. Nakatubag ko isuod, sige kamatay diha kay ilubong ka namo. Asa man pulong nga isuon? Muna pulong sa mga tao nga walay Kristo. Di ko mahimuot sa mga pulong nga ningon na may isuon. Naruman ang kamatayon kita mabuot. Kita nagpili unsang adlaw, unsang pitsaha, unsang tuiga. Ngano isulti mo na ito ng mamatay mo itong probida. Pagkadigin may paminaon may isawa. Sa atong sinultihan. Amen. Salamat sa Dios sa mensahe nga atong nadunggan nining orasa mga igsoon bisan tuod og naputol apan ang punto sa maong mensahe mga igsoon dulot gayud sa atong mga kasing-kasing tungod kay ipasabot pag-ayo kanato nga aron kita dunay relasyon sa Dios ikinahanglan nga nahimutang magtotoo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa Amen. kanina sa introduction, kung ang Ginoong Hesukristo namatay, ikinahanglan kitang tao nga nasa kasalanan mamatay usab. Sama sa patutuo ni Pablo sa Galacia, di ba? Kanina atong nabasa nga atong nadunggan nga kita namatay kauban ni Kristo. Ug gibanhaw kita kauban para kay Kristo, para sa Dios. Busa kita karon nga mga linuwas na pinaagi kang Kristo ug sa atong pagtuo mga igsoon aduna tay gitawag nga kalinaw kay Kristo. Nasalamat sa Dios nga ang mensahe ihatag para kanato aron nga maymayan kita, aron nga tudluan kita maigsoon, aron nga ang atong pagkinabuhi
mahiuyon gayud sa kabubuton sa Ginoo. Usa Amen. dalaygo ng Dios, Brother Mark, tungod kay ang Ginoo wala magkulang sa iyang mga pulong aron nga ipaabot nganhi kanatong tanan, aron ipahibalo kanato ang iyang mga kabubuton. Usa hinaot nga ang Dios nagapanalangin kanatong tanan mga igsoon. Dalaygo ng Dios nining kagabion, o Brother Mark. Amen. Salamat sa atong mga Diyos sa mensahe na atong nadungog nga mao'y nagpahinumdum ka nato mga igsoon, isip mga magtotoo, nga maglig-on kita sa pagtuo, diya sa atong gidawat, diya gikan sa atong mga Diyos, nga kining kaluwasan gikan sa sala pinaagi sa pagtuo. O aduna sa kitay bag-ong kinabuhi tungod niini nga pagtuo. O sa ato ang pagpadayon mga igsoon, isip among mga pagpasalamat kaninyo, kami nagapaabot sa among mga kinasing-kasing kalipay nga among nakauban hangtod na mga puntuha mga igsoon. Salamat Amen. sa inyong pagsuporta, Amen. paghigugma sa buhaton sa atong mga Diyos. Salamat sa akong mga kauban sa buhat. Akong po anchor, Brother Nico Yap, gikan sa Maramag Bukidnon. Bisan man ang atong operator nga to na wala ang iyang internet connection mga igsoon. Salamat igsoon nga Sanin May Tubado. O sa ato ang magwawali ning kagabion, igsoon nga Edgardo Coraraton gikan sa Sulok, Davao del Sur. Ug labaw sa tanan atong ipahanungod ang dakong pagpasalamat pagdaig sa atong buhing Dios sa kadaugan nga atong naangkon. Ug formal nga pagtapos moto kita sa ato ang closing prayer ato ng pangunahan mga igsoon. Mag-ampota. Amahan nga lang itong Dios mga sa nga tanan. Salamat amahan ning mga orasa nga kami nakaduol nga kanimo sa pagdaig pagpasalamat sa pagtapos ning among buluhaton. Salamat sa mga panalangin ni mga ibubo. Salamat naman Dios sa mga pagpahinamdog, bisan mga pagpadlong, mga pag-iya sa mga maayong dalan nga angay nga pagasubayan sa tao diri sa kalibutan. Katabangin matag usaman Dios nga mahingpit diya sa pagtuo diya kanimo, Amen. diya sa pagtuo sa imong gibuhat ug sa imong dakong gugma nga ni kanamo amahan nga nagdala ka namo sa kaluwasan gikan sa kasalanan nga pinagi sa pagtuo man Dios malaumon usab kaming maghulat handom diya sa gingharian nimo diya sa langit sa kinabuhing walay katapusan. Ug tabayan kami amahan nga makapabilin kami niini ug malig-unon ang among mga pagtuo. Sa among pagpadayon tabayan kami nga mabalon namo mga gipaabot kanamo ning kagabion. Magmadawon kami sa matag adlaw sa mga kinabuhi. Kung mag-aamping ka namo, magagiya sa tanan namong pagabuhaton ug magapahinumdum sa imong kabubuton. Bisan man sa among pagtulog aman Dios, kung magahatag ka namo og maayong nga pagpamahulay nga walay disturbo nga mahimbing gid ang among mga pagpangatulog antud nga sa adlang ugma nga itugot mo sa kabag-ong pribilehiyo sa mamo kang alagaran daygon og pasalamat. Salamat amahan ning kagabion matamis kayo nga serbisyo nga imong gipadangat nga kanamo sa Espiritu Santo nga nakikuban. Salamat sa imong matamis nga presensya. Among ibalik ang tanan dungog ug maya kanimo lamang o Dios sa ngalan ni Hesus sa mga manunubos. Amen. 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 Dalaygo ng Dios. Mga igsoon, kami mubabay na gyud. Brother Mark, bye. Bye-bye mga igsoon. Atong susunod nga kahigayunan mga igsoon ug amping sa kanunay. Amen.